Shopee. Ako pasinti nakaligo na ang taon. Panay pangkuhan supporter sa tiyan. Orang bakit. Ang pasinti nakaligo na. Kaya maginaw na patagtambal ron alas 10. Ang pasinti na ako. Nakasuot na sa short, di na palda. No? Thank you ate muna sa short. Suot na natin. Na yung mong short eh. Mina kay mga luwag, mga cotton na ba? Di kuwan sa tiyan, di hugot. Trapoy na yung kuwan. Kaya ron maka, kuwan kayo mag-exercise ta ron. Be, mag-exercise ta be. Ako ra magawas. Ako ra ba? Ako ra. Exercise. Pero pawala sa kuwan ba? Kasi ba ni? Pawala sa bilbil sa hawak. Kaligo na akong kuwan, akong pasyente. Galaw ko no guys, manay sayaw ko no. Nakaligo na mga pasyente, sayaw na nato. Kailangan ko no magalaw-galaw. Umot na. Shopee. Yung tambal. Ay, wala pa. Tingnan. Yun ang pagtambal guys. Kaon sa ano? Apple. Kaon. Apple. Kaon sa apple li. Exercise. Exercise. Apple. Iwaon. Karon na ko sa piras guys. Piras. Kaon po. Ano kinanglan butangag nga ni? Sumala. Kaon ko. Mga onday ta guys. Wala mo ko kain karon. Wala ngagda. Pagkaon. Ito magkaon ikaw eh. Ito magkaon. Ikaw prutas. Ito isang prutas ha. Basta kay nani. Sakto na yung sa nani. Gusto mo ganito. Kaon pa ang yogurt. Yogurt. Tag yogurt guys. Yogurt ko naman yung yogurt. Mga guys. Yogurt. Dilaw raman. Di ko. Di ko na sa lasa. Dilaw ilang. Di lagi ko. Ano ko na ito ra. Mamalit ko yogurt doon. Yakult ka tangka ng yogurt. Di ko ano ko lang yogurt. Mag-read ako sa kuwan guys. Kanay lagi mag-inom sa tambaw ba? Isog mong gusto. Makatubo. Inom na tambaw. Ilang ba
tambal guys. Makaluja kuan guys, tambaw. Aroy, ano sounds. Ganina gusto ko nimong isajaw. Karon reklamo ka kay na isaw. Unsang klase itong sajaw? Exercise sa paano ba? Exercise ba? Hi guys, medyo ko mabungog. Pasalamat ninyong tanan guys, ninyo ang mga pagampo. Nga, ang kalingkawas ko sa nang operasyon. Iba ko kinadaganan dyan nagampo nga. Maluwas ko. Dagan kayong salamat ninyong tanan guys. Sa mga tao nga nagampo sa ang kaluwasan. Dagan kayong salamat ninyong tanan. Labi nagkatunglay ni nga tawag mga financial support. Katong nanggiampo sus dagan jud kayong salamat ninyong tanan guys kay idinudjud sa Ginoo ang mga pagampo nga nakalingkawas ko sa kanang operasyon. Kayong salamat guys na pinjud na guys na injo kong gigugma bisag sa kanginan ta nagkaila napil na guys og yun sa kunin jud pagigugma. Dagan kayong salamat ninyong tanan sa inyong mga pagampo. Karon guys, makakuha na lagi ko, mabtik na lagi ko sunod adlaw. Munang karon guys, si Junjun sa mo, take update ninyo. Kaya sa kadyo ko magkuhan. Pero istorya. Si Junjun sa karon may kuhan guys. Vlogger. Salamat jud kadyo sa inyo ang mga pagampo. Diya karon na nakalingkawas na ko. Sakit man ng pangitabo pero way mahimo guys dawaton kaya saon man nga pangbuhat manis ka na Ginoo mo lagi to gipahuwa marami og 3 ka buwan. Kani pero may 3 ka buwan. May tawag. Alam ko sa tambal. Kaya kaysa. Tawag. Muna akong mga teknik pero di makalimtan. Nag-alarm ko. Balik na siya kada oras sa unsa oras sa imnon. Muna nang tingog ang alarm. Kaya ato rang timatima usay mabisi ta makalimot ta, di ba guys? Muna Tuog na po ko dani. alarm sa cellphone 10 AM. Nagamanog inamog tambaw guys kay maludya ko makatuog ko. 10 AM. Sunod na pa 11, na pa ilas 11. Kani 10 man ni 10 baso. Ano nang baso kay ron ako nang gitakluban kay di mahugaw. Dahil tambawa nga makaluka man. Beauty please. Pero dito sa ospital at tuman hari madari yagi sang dextrose kinahapdusan. Hapdusan ka jung rong taray dari sa mugat dari anto manglaylay na ning ang dani. Sa kanang kahapdus sa kuan ba? Tambaw. Masig sure ka? Sure na nakabutang na tanan 2 times a day o amo nang ipang noto. 10 AM. 2 days every 12 hours. Kada 12 oras guys ipainom. Na makalimtan. Mga nurse ko rin nagatiman nimo. Sa tiki. Mga nurse sa tiki. Makalimtan dai. Mana? Sunod na po ang pang-11 na po guys, pang-11. Karong alas 11? Oh, sunod na po. Tingog na ganina. Alam na, tambal na akong kakampi karon wala dito makalimot. Makatuog na po ko dani basa ra bagang buhok. Ay sa katog, ay sa kuwan. Lagi, isa gina. Palipan ka.
papaya ka nang wala yung panay, dagan pa tayo. Yan na. Inak. Yan na pamalit og prutas sumuro ka na diha. Nagtra ko kuan ron. Malit ko kuan guys kanang saging o kanang yogurt. Kay yang yogurt usa na lang. Nya saging usa lang po kabuk ko nabilin. Ang ipakaon lakatanda dili tundan kay tundan basi tublo niya siya. Bawal man utong-utong bawal. Nang lakatan daw ang ipakaon. Bawal ra ba ko ubhon. Muna magamping ka. Kaya ubhon mo persa matanda ka. Ani. Ano makabitan sa iyo? Mabtik ra lagi ko guys. Mga sunod adlaw mabtik na ko guys. Cover pa ba? Mabtik ra ko. Saburan mo ko pa. Maglabak ulit sa total. Mas talaga. Basta kayo malakaw ko nito to. Barog-barog kaya kinala pa barog-barogon ba ka? Itong doktor na pagbarog-barog. Lakaw-lakaw. Diyan ako ng limonsito. May dagang bunga. Ay nagko ano? Ako rin magkuha. Ay nagkuha ang dabi katong tas-tas bindag ko kay sayang. Ako rin magkuha niya. Pero nas taas kay nanghihinog naman. Mga ni ako rin magkuha. Buhay na bitaw. Ang tanglad. Mudaggan na na. Masad na ta na. Ato dito sa ano din balik diri oh. Ato dito. Ha? Andirira ina gato. Ala namuwak lagi siya. Ang Makalipay tanawon do ha. asa? Ay katong naginasara? Oo nga sa. Pink ra ba? Ay liw ka mga ako ano ron. Namuwak. Namuwak. Pangit oh. Ano na mo kaila si pangit? Pangit to na kamay pangit. Wala namunga na pa. Asa? Ala. Nalagi bunga. Pero nahinog, hinog na ganito gusto mo ito. Pero Ala oh. namunga. Namunga na gamong manitri guys. Makawin man kuno na. Makaon din na. Makawin man daw ni murag pina. Man namunga na agmanitri ma dito. Bunga? Dagang kay bunga. Naman dito kan siyang bunga. Unom ka buok. Tara guys, namunga na guys. Sulaw man be. A few moments later. Kawan guys kay alas 10. Nagdala mo para inom mo tambat.
alas 10 sa gabi, alas 10 na. Mag-alarm na ako kung paano. Sunod talaga sa alas 3 na po sa kadlawon. Ang sunod na inom na po. Pa snack kay hindi mo tambal kaya na mo snack sa hindi mo mag-inom kay pag-iisog yung tambal ay sodium yan